ayaw ako kalimti. Unsa isulti sa Ginoo? Karon-karon dayon, mag-auban ka kanako sa paraiso. So unsa dayon? Karon-karon dayon, mag-auban ka kanako sa paraiso. Muna nga daghan na klase-klase, Brother Carlo, no? Kining kinini ang gitawag nato og langit. Unya diha sa kuan, no? Diha sa 2 Corinto kapitulo 12 bersikulo 24. Si San Pablo ni tawag nini og third heaven, katulong langit. Katulong langit. Unya diha sa kuan sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 10. Kailangan ato makita mga kabituunan, bulan, adlaw, heavenly bodies, no? Tawag sa nato og langit. Oh. Muna nga ito pumutana ni Brother Carlo na may tungod sa langit. Langit. Nagpuyo ba rin ang Diyos planeta? Nagpuyo ba? Nagpuyo. Asa man planeta ha? Sa 9 planets, iyang gisgutan? Dili. Ang gisgutan ni mga kaigsunan, ang gingharian sa Diyos matod pa sa atong gisgutan ka kaniya sa Isaiah 61 versikulo 1 God's ano, ang feeling San Juan Kapitulo 14 versikulo 1 at 3 gitawag niyo Father's House. Pero ang ato ang human ano, human imagination, human mind na to dili makahimo sa pag hukom nini, sa pag identify nini, hindi maumalian sa Ginoo ang maong langit, mga kaigsunan niya, iyang kuyanan, dwelling place, na matos pa sa unang hari, Kapitulo 8, versikulo 30, God's dwelling place. Kaya lagi, atong balikon, ang tao, usaman ka, gitawag na to, o limited or finite mind, no? Kung una, ito ang pag-isip, may tungod sa Diyos, dili enough nga atong ika o makapangkita, makibalo kina may tungod kaniya. Kaya ang tuyo sa Diyos, mga kaigsunan, sa Roma, Kapitulo 11, versikulo 33, laong kayo, dili nato matugkad ang Diyos. Mo, na ang Diyos naging makatugkad sa Diyos. Nasa unang Corinto, Kapitulo 2, versikulo 10, nito sa 11, ang Espiritu sa ang Diyos, mo rin makahibaw kaniya. Ang Espiritu Santo na hibaw man, nito sa pagka-Diyos, busa ang Espiritu Santo, Diyos. Yan, kinsa na makahibaw sa Diyos? Ang Diyos. Yan. Kung makahibaw, tamay tungod yun sa kining katibukan sa Diyos. Siya po yanan sa Diyos. O, looping na to ang Diyos. Labo na sa Diyos, Brother Carlo, no? Sa atong balikon, may hintay nga, asang planeta na nagpuyo ang Ginoo, atong timanan, nga ang planeta binuhat sa Ginoo. Pero ang iyang gingharian, mga kaigsunan, ang Diyos matod pa wala may sinudanan o gulay katapusan. Salmos Kapitulo 9, versikulo 2. Busa, dili na to, ingon nga, ibutang na to ang Diyos diha sa atong huna-huna na atong giyong nakabuot o atong giyong na kung ano, ingon na to na nahibuan ang kinaiya o labi na sa puyanan sa atong labaw magagahong. Kinoon ang simbahan, tulog ka na to, na there is such thing as heaven according to the Gospel of St. John. Pero asa ni? Niya, may bawaan na nato pohon. Matod pa niya sa unang Juan, Kapitulo 3, versikulo 4, or versikulo 2, nga matod pa, kining ko ano, nga nato din he, sayran, sama lang sa kining salamin ni hanap, apang mabot lang niya ang panahon. Ano saan yung mabot ang panahon? Hindi kamatay na ito, mga kaigsunan, yung hitipo na ito sa Ginoo, makita na ito siya face to face, then makambit kita sa iyang kinaiya, no? Nga din makaibaw kita may tungod sa iyang pagka-Diyos o labi na sa kini atong ikalibgan ni sa kalibutan, Brother Carlo. Okay, Brother Adam, among giusap online, Brother Adam, kay ang Facebook na ang live na ayan, dayon, gibalik na mo pag kuan pag live unya, Brother Adam, sa YouTube nawa kita sa Facebook na Brian ta may suon pag una ning kuan ikaduha na ning hugna, Brother Adam, duha ka video, so may suon Brian gyapon mo pag balik sa pagpaminaw sa online radio dinhi lang sa Bisdak Radio may suon unya, may suon ni join pagbalik, no, ato ni masahon ang nagjoin sila si Sister Ria Balikwit diha sa Kansohong, si Sister Mika Lison Bardilas diha gyapon sa Talisay, og ni Mami Jong Dennis Dan Legaspi Chua mayong gabi, Mami Jong. Dayon mga igsoon sa maong pangutana ni Brad Vicente Palmin nga may tungod sa langit, gisgutan na ni Brad Adam o kaganiha o kanisig at umugna at nasabtan may suon, no? Klaro tayo may suon nga dili ni si ingon nga planeta o usa ka
uong sa ring dapita sa universe eh, kining langit may suon mao ni pinuy-anan sa Dios ug atong pinuy-anan pohon kung may langit ta. Karon Brad Carlo sa may mga gadunga ba? Salamat Brad Dennis o sa atong mga soking tigpaminaw, tigtanaw. Ang pamita ko ato nga sakto to no nga kining langit go dili ra kay usara ang langit. Kung basahon jud nato ang Biblia nga mismo gani si San Pablo katong gisgutan ni Brad Adam nga nakita ningon si Pablo sa iyang sulat nga akong nakita no dunay usa ka tawo nga gibayaw ngadto sa ikatulong langit. Sa to pa ikatulong langit man. Sa to pa dunay unang langit, ikaduhang langit ug ikatulong langit. Mao na nga ang langit dili lang kay usara kundi daghan di mga igsoon. Kay mao na may gisgutan sa Biblia dan imposible magayo mabakak nang gisgut diha sa Biblia. Unya mga igsoon, nganu mingon man ko nga ang langit daghan. Kay kanilang gilupad-luparan sa mga langgam, oh kanang gilupad-luparan sa mga langgam. Unsa man na mga igsoon, tawgon man po na siya og langit. Kay nganu man, kay kung basahon na to sa Genesis, klaro man dugay na nga ang gingon dito nga ang Dios nagbuhat og diha sa mga kalangitan og sa kayutaan. Oh, sa tapad na day langit nga gibuhat sa Dios og katong gibuhat sa Dios nga langit, dili to langit nga Pinoy anas mga balaan kundi dili langit to nga gipasabot og kanang gilupad-luparan sa mga langgam, mga kanang diha sa kawanangan mo una sa matawag punag langit. Nya unsa pa mga igsoon? Doon na po'y gitawag og langit sa mga langit. Nasa 2 Koronikas, Kapitulo 6, Versikulo 18. Gitawag na siya langit sa mga langit. Muna nga mga igsoon nga ang pagtulunan sa simbahang katoliko, mabukta na diha sa amahan na mo, muingon ganita nga, amahan na mo, naaka sa mga langit. O, sa ito pa, naadyod siya sa mga langit. Nya, ang Diyos, naaba siya sa planeta? Hindi kayo makaingon gang naaras, hindi kayo makaingon nga naaras sa planeta. Kaya ang Diyos, basta naagan niya siya na, sa ito pa nagpasabot nga kana siya, naana siya sa tanang dapit. Umingon gikag naa sa tanang dapit, aw, kung naaga ni dapit, naa diha ang Diyos mga igsoon. Kaya naa mo na si Jeremias, ang Diyos naa sa tanang dapit. Sa ito pa, kung umingon gani kag nga, ang Diyos naa sa planeta, nga umingon man ka nga ang Diyos naa sa planeta, nga kabaho ko ka nga ang Diyos naa sa tanang dapit. Sa ito pa, di ka makaingon nga naa sa planeta, kung hindi, naa diyan siya sa tanang dapit. Mahuta ang giingon diha nga, universo, di ba? Kung saan ang universo? Satanan. Oh, sa lain na satanan. Sa ito pa, ang Diyos naastanan. Muna mga igsoon nga, ang pagtulon na ang Diyod, nga kay kinimugong Diyos mga igsoon, nga kining Diyos, makagagaho man ni satanan, muna nga sa pagkamagagaho ang satanan, muna nga siya ay gabuhat sa universo. Saan ang universo? Satanan. Og naa satanan. Oh. Naasa na sa kinaiya ni Kristo. Colossians chapter 3 verse 11. Muna pagpruiba nga si Kristo naa jud ni Kristo ang pagkanaas tanang dapit. Si Kristo matawag jud nato siya og Dios. Kay nganuman basahan niyo ang Colossians 3:11. Matod pang Pablo, ang si Kristo naa sa tanan o ang si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Liman kana si Kristo ang tanan og naa sa tanan. Sa to pa ibirso, sa to pa dili lang kay naa sa langit, naa pod sa yuta, naa siya sa tanan mga igsoon. Mao na kung ingon ta nga si Kristo dili Dios, kung tao lang, wa man siguro tao nga naa sa tanang dapit. Wa jud tao nga naa sa tanang dapit, sama na mong palmin, naa si na diri sa among tulmano no. Tao man miyang naa din hiron. Wa mi dito sa gawas, naa ra man diri sa suod. Mao na mga igsoon nga pag ingon diha nga si Kristo naa sa tanan, nagpasabot ka na nga duna jud ay laing kinaiya si Kristo. O kining kinaiya ni Kristo nga naa sa tanan, mao na ang kinaiya niya sa iyang pagka-Dios. Nya doon na pa sa siya kinaiyas pagkatao, doon na. O ang kinaiyas pagkatao ni Kristo, wa sa tanang dapit. Kaya nga naman, kaya naaman po'y mabasa nga si Kristo miadto sa Galilea. Nya kung si Kristo naapa sa tanang dapit, brad, nga naman muadto pa man sa Galilea, iman eh, sa iya ng pagkatao. Sa pagkatao ni Kristo, aw, muna nga sa pagkatao ni Kristo, wa man siya sa tanang dapit. Muna nga, mabasa na to dito, o si Kristo miadto sa Galilea. Nga naman miadto siya sa Galilea, kaya wa man siya dito sa Galilea. Muna niadto siya. Kaya kung naa pa sa Galilea, di naman namo to sa iyang pagkatao, wa dito sa Galilea. Wa pod sa tanan dapit ang pagkatao na ni Kristo. Pero sa iyang pagka-Diyos, dili lang kay naa sa Galilea, naa dod siya sa tanan. Colossians 3:11. Si Kristo sa pagka-Diyos, naa sa tanan dapit. Sa iyang pagkatao, wa sa tanan dapit. Sa ato pa rin, sa pagkatao ni Kristo, mahimong wa sa tanan dapit. Mahimong naa sa Jordan, wa siya sa Galilea.
mahimong wapod sa Bethlehem, sa iya ng pagkatao, pero sa iya ng pagka-Diyos, naa siya sa tanan. Katura ko paamit, Brad Adam o Brad Dennis. So, naripangutanan na il. Okay. Kaya na-ero mo itong lahi ba? So, nakapangutanan sa gingon na rin. Kung sa may kalainan sa Emmanuel of Jesus, na si Jesus, sumala sa yung ibasa sa Isaias, inganak Emmanuel, pero nahimo mo sa Jesus ang pangalan sa New Testament. Kung sa kalainan sa pangalang Jesus o Emmanuel. Brad Adam? Sa pangalang Isaias, Emmanuel ang isigutan, ngano sa New Testament, Jesus naman. Salamat pangutan brother Manuel no sa napadana sa mga pangutan ang mao si isa na pangutan diha no Vincent Palmin Vincent Palmin buhang gagal mo kuya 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 din mo salamat kayo kuya no sa mga pagpadangat sa mga pangutan bueno di klaro man on sabot ipasabot sa Emmanuel diha sa Isaias kapitulo 7 versikulo 14 sa Emmanuel Palmin mo nga ang Diyos ani-ani puyo uban kanato Emmanuel no na, ang Jesus mga kaigsunan diya sa San Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23 no gisgutan diha nga matud pa sa anghel ingnan niya si Birhen Maria nga magsabaka ug batang lalaki nganli siya og Jesus kay siya mo ang manluluwas sa tibuok kalibutan. Kinsa din ang Jesus mga kaigsunan, mo ang Emmanuel nga gisgutan nga ang Diyos ani ni puyo uban kanato. So sa to pa kining Jesus nga mao ang manluluwas tibuok kalibutan, mo ang Emmanuel nga ni puyo Diyos nga ni puyo uban kanato. So mana ang umuwenta og kining Emmanuel nag-refer kana sa atong Ginoong Kristo nga nagpagkatao, the second person of the Holy Trinity who became incarnate nga nagpagkatao. Muna nga nahimo siyang nagpagkatao siya gikan sa iyang pagka espiritu kay espiritu man siya diha sa iyang pagka Dios pan sa diyang nagpagkatao siya nakita siya no sama gyud ingon gyud nga tao or tao gyud no tao nga sama kanato nagpagkatao nya sakto tong giisgutan ni Brother Dennis Brother Carlo nga dunay duha ka kinaiya nga itong Ginoong Kristo ang kinaiya siyang pagka-Diyos o kinaiya siyang pagka-tao. Nga naiusa diha sa iyahang itawag na ito, itawag simbahan o divine person. Mala nga ito balikon sa pangutanan ni Brother Vincent Palmin nga unsay diferensya sa Emmanuel o sa Jesus. Ang iyahari yung diferensya ng mga kaigsunan ang terminolohiya. Pero usar ni siya diha sa pagkapersona sa Diyos nga ningani sa kalibutan. Ang Emmanuel, ang Diyos ni Puyo uban kanato, ang Jesus, ang ngalan ni Jesus, mao ang Diyos nagtubos sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, referido sa atong Ginoong Kristo. So, daghang salamat Brother Vincent ug salamat Brother Emmanuel no sa maong pangutana. Daghang salamat Brad Adam sa imong mga tubag no kabahin sa mga pangutana ni Brad Vincent Palmin maigsuon usab sa atong kaigsuonan nga si Brother Emmanuel Palmin karon Brad Carlo namay nang tanan Brad Carlo murag nahi ni siya gilayon kanina ra siya si chat sa imong kon Facebook no si sister sister or brother Benicia mo sa niyang FB hindi masabtan ning FB no mo si Jong Jong siguro ni Carl nga nag-ingon, may tungod sa pagka-Diyos si Kristo nga kanang Juan uno-uno nga logos, klaro nga ebidensya nga si Kristo binuhat sa amahan. O sara siya ka logos o pulong sa Ginoo sa unang panahon. Sa wala siya nisulot sa lawa sa tao o ang amahan wala naghimo o lahi nga Diyos o ang kantumas maduduaon man to siya dili to ang ituhuan. No? So, modo wato sa papa sa mga apostoles kay si Tomas maduduhaon. Masa may katubag ni Bergardo may tungod sa pangutana sa tukisunan. Ang pagka maduha-duhaon ni Tomas katumang nabanhaw ba si Jesus wa? Mo ito'y giduduhaan ni Tomas? Dili kay ang pagka-Diyos ni Kristo mo ito'y giduduhaan ni Tomas? Diman niya? Kung ato dyan ang basahon ang tibuo kontekstwal sa Juan 20, niya nang higayon na si Tomas wa man to mutuo nga nabanhaw si Jesus. Muto ni ingon si Tomas, di ko muto, basta di ko kahikap sa katong inagian sa lansay sa iyang kamot o katong dinughang diri sa iyang kilid. Sa ato pan,
masabot na to sa gisulting Tomas nga ang giduha-duhaan ni Tomas ang pagkabanhaw ni Kristo. Dili kay ang iyang pagka-Diyos mao'y giduha-duhaan ni Tomas. Ang pagka-Diyos ni Kristo wa na ma, wa, dili na mo'y giduha-duhaan ni Tomas kung dili ang pagkabanhaw ni Kristo. Kung tinuod ba na banhaw si Jesus o wa, kay para niya banhaw ko tawag nga ang mga uban mga dugmo nga dunot naman to sa lubnganan tulo ka adlaw na banhaw si Jesus. Mo'y giduha-duhaan ni Tomas. Pero pagkahikap ni Tomas sa lansang ay inagian sa lansang siyang kamot o gatong diri sa iyang kilid ni Kristo. Unsa giingon ni Tomas? My Lord and my God. Wa jud mingon si Tomas, Ginoo ug Dios ko, gaduha-duha ko sa imong pagka-Dios. Wa jud mingon si Tomas, gaduha-duha ko sa imong pagka-Dios, Ginoong Hesus Kristo. Wa mingon si Tomas. Paghikap dayon ni Tomas ni Kristo sa inagian sa iyang lansang, niingon di si Tomas, My Lord and my God. Sa ato pa wa jud magduha-duha si Tomas. O sa kato siya kapag confirm o kato yung pagpalig-on, kung sa dugma pa na, gitatakan na o sa kanilig-on na pagkasultiha, iyang Ginoo o iyang Diyos. Laktod pagkasulti, wa jud magduha-duha diha si Tomas. Ikaduhang, ang una to na kong tubag, ikaduhang tubag, katong giingon sa John chapter 1 verse 1 to 14, nga giingon dito nga ang pulong sa kuan ko na, kanang unsa tong gingon na dili daw prayas kadto kani adto hinimo sa amahan di jud ko mutuo nga kanang pulong mangigsuon kay ang uban gud moingon Brad Adam nga kana kunong pulong gilito ra kuno na kanang gisulti ba prayas karon ba namulong ta ba gayaw-yaw ta dili man mao kining pulong nga gisgutan sa John chapter 1 verse 1 usad jud ni siya ka living person do na jud sa pagkamao buhi jud living person kay liman ka nagpakatao. Mingon kag nagpakatao sa tapa usa ni siya ka living person kay nagpakatao gud kay kung wala ni siya kabuot wala ni siya mentalidad nga dugutaw giingon diha nagpakatao ang pulong sa tapa duna ni siya pagkamao mulihok ni siya ingon jud nato kay nagpakatao gud nya liman ka ang pulong sa wa pay nabuhat bisan unsa diha nang pulong be karon obserbari kuno ni kung mingon ang tag ordinaryo nga mingon kag ganang dili pulong ra man na brad pulong ra man na pulong ramang kanong samahan, di jo kumutuo o di jo na mo'y panudlo simbahan, nga kanang pulong na sa huwan unono, gipamulong na samahan. Kanaanang higayon na huwain na mong anak, kay bisag basahon pa na to ang huwan unono, wa jo'y na mong, wa'y mabasa nga ngamahan mo'y na mong. Ang giingon diha, ang pulong diha na. Kay kung ingon kag namulong, sa to pa, mas una man jo'y ang namulong kaysa pulong, kaysa ma, oh, namulong ang ngamahan, sa to pa, mas una ang namulong kaysa pulong. Karon, lahi man, wa may namuong din eh, kay liman ka nga sa wa pabuhata ang kalibutan, wa pa'y bisan unsa, pulong diha na. In the beginning, was the word, was na ang word, sa wa pang beginning, diha na ang pulong. Sa ato pa, masabot na to, nga kining pulong, wa ni magsugod. Kaysa, wa pagod ang beginning, sa ato pa, wa pang creation, was naman ang word, diha naman ang pulong. Sa ato pa, kining pulong nga gipasabutin eh, dili ni pulong nga gilutok, kundili, usadyo ni siya kabuhing persona mao ni si Jesus Christ. Sa ato pa, inaw ang pagtulunan sa simbahan katoliko nga si Kristo, diha na, exist na si Kristo sa wa pabuhata ang kalibutan. O dihang nagpakatao si Kristo, mahimo ang iyang pagkatao, nagsugod na ni Maria ang iyang pagkatao ni Kristo. Pero siyang pagka-Diyos, wa magsugod ni Maria, wa pun magsugod nga tostomoy, kundili diha na niyang pagka-Diyos sa wa pa'y sinugdanan. Wa pa'y sugod diha ng Diyos. Salamat o mawag sa kulit ang bag. Okay, dengan salamat Brother Gico Lubadinas. Unya, atong sa ni Kuan, ang bagong ni Joy na karon ang atong Vice President sa Catholic Philippinder, si Brother Glenn Amancia, mayang gabi Brother Glenn, o sa imong mga pamilya, o si Brad Vincent Palmin, mayang gabi. Mami Jong, Dennis Dan Ligaspichua, mayang gabi. Not kasi kung mami jong Carl nga may tungod sa katong ginsan no ipamo ta gi ni Brad Adam ipakuha kay yano kuno kay nakanao kuno ang katong yang gi kuanan sa ginsan karon oh ato nung itubag brother Dennis no brother no what din amino si brother Jong gani ha wala kay napaong ah napaong oh kay karon kuno brother Jong no ang may tungod sa kini imong gisgutan sa ginsan ato nang i finalize no sa kuan gyud na personal no in person so tingali by Monday karong Monday pohon aton isgutan og mas maayo tingali nga before ta mag finalize nini aton ikahinabi ang pare nini dito sa Jensen kay layo-layo ni og mo to tarito nya
kining dili maayo kay pagkasabot basig ikabot ato ito mauri na puta dayon no. So wala mga kaigsunan Brother John no. So balikon kinsa nay imong ikastorya imong gika communicate ing na lang ato paring i-finalize kining maong convince kining kwan seminar no, Bible seminar kung unsa yang ipangayo mga kaigsunan. Atong balikon usa kini kadako nga kalambuan no alang sa pagpahigayon nato og pag-establish of Catholic Faith Defenders dito sa General Santos City chapter no. So mana nga ato gining tagaan og sakto nga ano kining ang pag himo og meeting aron pag finalize sa pag-adto dito sa General Santos City aron pagpahigayon og pag-establish of Catholic Faith Defenders Brother John. Salamat. Okay, Brother Adam, unsa kay kadungog Bergarlo? Ang ano? Kadungog Brother Adam. Oh, katong gisgutan ni Brother Carlo kagani ha. Unsa to mahitungo nato sa kwan Brother Carlo? No? Oh, katong nagduduha ko nus Tomas. Ah, katong sa mahitungo sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 14 nga matud pa sa nangutana na kining ang San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 nag kwan gyud no, nag confirm gyud na si Kristo binuhat binuhat ra sa Dios dili Dios si Kristo kay binuhat na. Bueno, timan ana to nga sakto tong gihisgutan ni Brother Carlo no nga from the beginning the word was na nana was na kung saan ang was past tense no umintag past tense mga kaigsunan nahitabo na kay past tense man so giklaro no sa atong simbahan papanudlo nga ang Diyos eternal. Ugun sa mga eternal, walay sinugdanan o walay katapusan. No? Diya sa San, sa Salmos, 90 versikulo 2. Pero diya sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo mag-iisunan, ingon nga atong Ginoo, adunay duha ka kinaiya, ang divine nature o ang human nature. Iyan, no, human nature, mo ay binuhat. Sakto na imong giingon, igsoon, pero dili referido sa San Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Ang pagkabinuhat sa atong Ginoong Kristo, siya ang pagkatao, siya ang pagkatawhanon. Kay gipanganak man siya. Naman na sa Hebreanon Kapitulo 2, versikulo 14, hingon nga ang mga anak na kaambit sa iyang mga ginikanan, kinaiya sa iyang mga ginikanan, ang pagkatawhanon, sumo sa mga anak. Sumana nga, ang pagkakaambit sa atong Ginoong Kristo, diha sa iyang pagkatawhanon na kinaiya. Namato ang namatay dito sa cross, apan tungod kay matud pa sa simbahan, tungod kay usa kini kay hypostatic union, mana nga kining sa dihang niya namatay ang iyang tawhanon nga kinaiya mga kaigsunan, wa ginan pasabot nga apil ang iyang Diyos nun nga kinaiya namatay. Niambit sa iyang kamatayon, pero dili mamatay ang Diyos. So mana nga kanang imong gingon nga binuhat laman si Kristo, busa dili Diyos, usa ka na kanakarong sumpaki sa pagpanudlo sa simbahan o sumpaki usap ka na sa gitudlo diha sa balaang kasulatan nga si Ginoong Kristo matod pa diha sa San, sa Hebreanon Kapitulo 1, versikulo 8 nga si Kristo Diyos nga matuot. Maman gani, diha sa Roma Kapitulo 5, versikulo 9 niya sa Tito Kapitulo 2, versikulo 13 nagisugot mga kaigsunan nga si Kristo Diyos. Unsa nang Diyos, wala sinugdanan o wala kitapusan. Mao na nga, kanang San Juan Kapitulo 1, versikulo 1, sayop ng imong conclusion na si Kristo binuhat lang. No? Kaya lagi sa sinugdanan, mauman ang Diyos. Unya, mauman ang pulong. Ang pulong kauban sa Diyos, o ang pulong Diyos. Yan, ang Diyos kay mauman ang sinugdanan. Mao man gani nga sakto to ang gisgutan ni Brother Carlo nga ang gigamit nga kuha no kini ni ang verb was man no sa to pa future or kining past tense. Was oh sa to pa sa sinugdanan ang pulong diha na sa to pa wa pa gani nagsugod diha na ang pulong kinsa ni pulong sa bersikulo 14 ang pulong nagpagkatao sa bersikulo 1 gyapon mga kaigsunan ang pulong Diyos. Nagpiko sa klaro o tataw nagpasabot nga kining Kristo naningan sa kalibutan ang Ginoong Hesukristo mao ang ikaduhang persona
Diyos nga matuod. Sama samahan, Diyos nga matuod. Sama usab sa espiritas nito, Diyos nga matuod. Kaya lagi, kung ano sila, kining kusubstance man. Consubstantial with the Father, consubstantial with the Son, or the Holy Spirit. Sa ito pa, usara yun ka pagka-Diyos. Muna ang simbahan katoliko, klaro ang tataw, ang nudlo, nga ang Diyos o salaman apan adunay tulo ka persona ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Okay, Brother Adam, daghang salamat Brother Adam, atong oras per dilo. Alas 10:53 no, gamay lang atong oras. Unya atong kaon Brother Adam ang imong mahundanon kayong impormasyon or sa kalihokan nato. Daghang salamat Brother Dennis no, nya kini ang mga igsoon nga to ang regular Bible study sa USGR, Brother Carlo, Brother Dennis no, Brother Emmanuel. Padayon kini matagdonis gyud sa gabi eh, alas 7 hangtod sa alas 9. So giawhag ang mga kaigsoonan nato dinhi sa siyudad sa Cebu no, nga kun kamo ganahan og moapil nining maong regular Bible study, sama gyud nga nagtuon ta diha sa eskwelahan, makadawat ta og diploma Brother Dennis, yes, ini katapusan sa tuig pagka December no, ato hiyatag ang diploma pagka December. Apan kung galing layo mo, nining ato ang syudad, dili mo physically magkaanha, magkatambong sa regular Bible study sa USGR, ang ato ang ipahigayon ng Bible study, ato na makita, no? Sama ka ron, no? Nga malantaw na nato diha sa Facebook, napot sa YouTube, Brother Dennis, nabaw na sa YouTube or sa Facebook la? Facebook, Brother Adam, on error. No? So, ato po makita diha mga kaigsunan, so, og kun mo appeal mo niya na niya mo kan mo sa ano kini ni ang attendance pagkatapusan sa tuig sama gyapon nga actual mo og attend sa Bible study tagaan gyapon mo og diploma. So ingon na ka high tech na kita karon Brother Dennis no. So mo na nga kun dili magkana physically sa USGR pwede ra diha sa FB nga magpermanentehan og appeal or kining ang attend sa FB kay usaman kini ka study hapon online. So imong na high tech na karon ta mga kaigsoonan kana gumika ni Jong no nga nagpahigayon nining ato ang kining online Bible study. Unya alang dai sa mga Board of Governors ang ato ang meeting mga kaigsoonan no sa Board of Governors kining mga officials sa Catholic Faith Defenders National level. Ang ato ang Board of Governors meeting karong Agosto 25 anin nato paghimoon sa siyudad sa Subo no. So alang sa taga Mindanao, taga Davao, taga Osamis, taga Butuan, taga Iloilo, o taga ano, taga Bacolod, napoy taga Leyte, napoy taga Manila, ato paghimoon nga Board of Governors meeting anin sa Cebu City. Asa ang exact venue amo lang kanang i ipadangat kaninyo kung ato nang kuha ang exact na venue kung asa kita dapat mag-meeting. But basically, din sa Cebu City. Unya, alang sa Catholic Faith Defenders din sa Cebu, Tibuok Cebu mga kaisunan, kining tawag na ito og Diocesan Chapter, ang ato ang convention karong October 28, ato ipagayon dihagyod sa fourth floor sa City Hall, no? Gitawag ni og Social Hall, City Hall, Social Hall. Asa? Sa fourth floor. Pero sa amin ang mga kaisunan, October 28, alas 8 ta magsugod, hangtod sa alas 5. Niya, kining magtapok-tapok ta tanan ng mga chapters din sa Cebu, Tibuok Cebu, kay pinaagi niya na atong ano, mag-convinta niya, mag-kuanta, mahitungod sa kalambuan sa itong kada chapters. Na atong mga speakers, kaya po na atong presidente sa National Catholic Faith Defenders, Brother Sok Fernandez, ug ang atong National Spiritual Director, si Padre Lucas. Niya, dakil tayo niya ng mga kaigsunan, alas paghisgot-hisgot, may tumod sa tuang kalambuan kada chapter na to din sa Cebu City. So, daghang salamat ug maayong gabi sa tanan. Daghang salamat, Brother Adam. No? Ang ato ang oras, Lalo. Alas 11 untok na. 11 untok, no? Atong i-apas ni si Brad Ezekiel. Si Baklaan, kauban na mo sa misyon diya sa San Fernando. O sa ka Leminister diya sa San Fernando. O kasantangan, kung siya usab sa San Fernando, Mexico. Si Sister Jen Jill nin Iramis Duran, si Sister Ninjel diya sa Laray, parokya sa Laray o sa choir sa Recolito di Laray Ban. Maayong gabi eh, Sister. Unya, Brother Adam, muna mo tayo yung oras. Ato lang ning kuha sa hinapos na
Muslim prayer kasi no? Bradam. Bradam? Muslim prayer? Si Brother. Bradam Palmin? Manuel? Salamat sa Amen. Tawag yung pasalamat kayo takla rin gihatag na nakahigayon o naghuman yun ang among kwan sa programa kayo takla rin dyan o yes. Gaya sa mga tao rin dyan na naminog na mati rin dyan na mahimong ihimplo sa ilang matag lugar sa Lord. Ilabi na yun rin dyan sa mga pagpanguli kayo taklaan. Gaya rin kami rin dyan na masipti among biyahe o gaya sa kami rin dyan na mapadayon o lahutay sa among pagtuo o lahutay sa sabi siya kanin rin dyan. This we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Sa mga anak, sa anak, sa santo. Amen. God bless us all. Kauban ni Brad Adam Ampere.